2,000 years later. Sa mga kasiyaw, mayong agdaw kayong tanan. Pero mga kasiyaw, kasubag o no? Balawis. Balawis ba? Pag parihara nila kitong. Wow! Sa kalitas ano hangop bukan niya tamudangop. Padayon latason tana ang adlaw sa pagsalop sa Pinas nga nilok ko pagsalig sa matang usapan naghiusa. Maod gahom sa paghigugma. Karon niluntad ni abot 49 dili na imposible perminti ka abante. Tanan gabiyahe sa mga kaugalingon ang atong atimanon pagtabang nga inigsuon sa paglabay sa panahon ang isabay way biyay. Inaanata katunay mga bradog mga say sagon sa kalisod pagtabang sa isig katao nadapak man kapila o kapila sa damo bangon. Ug kaayo ang singot sa paningkamot sa pagpanday dako ko pasalamat kay karon kay nila hutay. Time will never waste. Hapit na maluto. Kapapiran always find maong wala amo ang mindset. Mga bradog mga say 49 binakatuti padayos pagdominar sa kalisod. Luto na yun mga unta. Datuig may sami ang pagservisyo. Luto na. Sag-asa pang lugar. Akong grabe yun kasulirikan pasro ipsilon karon akong ipasigarbo. Pasalamat sa mga taong ito ubisag dili akro madilik mi delikado dili mi batik ihimplok ko sa musmaong rason na tukod ni amo ang group ay naarabis inyong likod sa panahon nga lisod walay. So, luto na guys. So, daghang salamat sa kalanto sa vlog karon. So, pagka-subscribe, please subscribe to channel sa notification bell para updated kayo sa mga coming videos. Salamat!